God hates sin, but He loves the sinner. However, kung di gyud nato ni buhian, di nato ni sapsapon og atong iwakli, maapil gyud tag kasunog. Ang impyerno, mga kapaglaom, is gitakda ra gyud para sa yawa. Ayaw apil-apil dito. Mga tuwa mong kinig sa supakira, bantay lang kang ikaw ganit din ako, supakon puti ka. Pundok-pundok, halaka. Pundok-pundok, mga kapaglaom. Pundok dito, pundok diri, cluster dito, bangga-bangga, hawa na. Ang madamay ang trabaho sa Ginoo. I hope nga ato nang iwasan. Okay, kasayang bigyan. Gwapo ang ngayon. Sige lang gud, ato na lang gud ning palito para pang simba, may pang sanina nga simba. Iya kiwa pa kay sweldo. Bato-bato sa langit, ang matamahan, wag magagalit. Team sa yawa, team sa Ginoo, asa man kang dapita. Unsa maning a man who stirs up dissension. According to Webster, mga kapaglaom, dissension means conflict. Tao nga sugod, ga ulo-ulo og mga problema. Kinsa maning mga tawhana? Kinsa maning tawhana? Mauna ning hotiays, kining hotiay, mga kapaglaom, hambugiro kay ka, magkagubot yun. Kaya nga naman, pwede ba ikaw ang kining opening prayer? O ganun ako man opening prayer? Dapat ako ang speaker karon. Kaya nga naman, taas maging pagtanaw si Kugalingon. And then, mga kapaglaom, ito mga bakakon kayo, oy, pwede ba ikaw ang kining special song? Ay, dili lang ko, sakit akong tiyan, nga di sakit na, kaya nga naman, bakak igsoon nga nung sakit ang tiyan, kaya nga naman, naamag ito si Elder Goodbun, ang di ko makikapad na niya, bahala na siya. So, makapamagkak ka. Nagubot na yun, kiwa na may ikatam, ay, dili ko lagi na, ikaw may order, dili ko kinaas, pastor. Mga kapaglaom, hands that shed innocent blood, tungod kay nakasulti ka, di na hinuon ka mufangs mo nang magkagubot yun, mga kapaglaw. There will be conflict among brothers if you have haughty eyes, lying tongue, hands that shed innocent blood, heart that devises wicked scheme, feet that are quick to rush into evil, and false witness who pours out lies. Now, mga kapaglaom, diri na ta. Lupad na ta ni ron. Matthew 7 verse 21. I love this text. Why? Because nagapahinumdong kanunay nako, ambot lang ka sa inyo, that every day I am reminded nga dili gyud ka magsalig bisan pagpastor ka, bisan pag may tao ka, bisan pag nakabarong kay ingon nga bahala kalimuot kayo, ayaw gyud pagsalig. Bisan pag panington ka, grabe mong kadasig sa Ginoo, ayaw pagsalig. Kaya naman, dili tanan nga nag-praise the Lord, di tanan nga makatog langit, di tanan nga buutan makatog langit. Kaya naman, kundili kato lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaas langit. Paliko nako, pangitaan ninyo si Yuba kamong tanan nga mga maaghop sa yuta nga nagtuman sa iyang tulumanon. Pangitaan pagkamatarong, very good na siya. Pangitaan pagkamahagop, very good na siya. Pero nganong na may tingali, napagani unya mga kapaglaw, unta na pa atong mabasa na unya, tingali pagataguan kamo sa adlaw sa kasuko ni Yuba. Now let's go, mga kapaglaw. A man who stirs up dissension. Now let's go. Gawas ni Satanas unsa o sa iyang mga manulunda, kinsa pa ba ang mahimong batok o kaaway sa Ginoo? Okay? Kinsa pa man. Diri igsoon, Santiago 4 versikulo 4. Mga maulibon, mga maluibon. Kabalo mo si maluibon? Kana bitawng sige term ganing maluibon, ha? The other term aning maluibon. Wala ba kamo masayod nga ang pakighigalaay uban sa kalibutan maoy pakig-away sa Dios? Okay? Pakighigalaay uban sa kalibutan maoy pakig-away uban sa Dios. Now, pakig-away sa Dios, busa bisan kinsa nga buot mo higala, buot mo higala sa kalibutan, magahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. So, ang tambag sa Ginoo, ayaw pakighigalaay uban sa kalibutan, kay nga naman, makig-away gikas Ginoo. Unsa man ning paghigala sa kalibutan? Now, ato ning sinsilyon. 1 John chapter 2, 15 and 17. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan.
ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Kay ang tanan nga ana sa kalibutan. Okay, ato sa sabto before we go. Mga kapaglaom, if we love the world and the things of this world, the love of the Father is not in us. And kung ato pag ginisinsilyon, kung di gani kay gugmaon sa Ginoo, unsa kay ending nimo? Ang ending yun igsoon, sumalapas kanta, masugba gitani. Busa, dili nato higugmaon ang kalibutan. Unsa din ang kalibutan? Nara, ang pagpangibog sa unod, pagpangibog sa mata, ug ang pagkagarbos kinabuhi, dili gikan sa amahan kundili sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw ug ang pangibog nini apan siya nga nagatuman sa kabubuton. Tanawa, nanapod kabubuton ng Ginoo. Nanapod, gimension na said ni, dito sa dili ang tanan nga nagtawag ka na ako Ginoo, kaduli kato lamang nagatuman sa kabubuton. So mga kapaglaom, kining ato ang pangibog sa unod, pangibog sa mata, ug pangibog sa garbo, ug garbos kinabuhi. All of this, don't you know, nga mauni ang biktima or nasuludlan or nalaang gyud si Eve. When the serpent tempted her, the pride of life, the lust of the flesh, and the pride of life, and the garbo of this world. Iya, uy, gwapo mo siguro, makatilaw ka, kay grabe mo po ni mo, sila stok mo po ni yawa, gupod. Nailad gid sa mga kapaglaom, makakaon ka, ni mura ka Ginoo. You will know what is good and bad. Okay, sa may di ganahan na. Tanawa, gili ko, ambot og Pilipino, masiguro itong bitin mga kapaglaom. Kaya naman, kung sige tingog guys bitin gani, nanitsit dito siya. Nisuri naman siya. Kasama ng Pilipino. May Pilipino ron dire. Mga kapaglaom, niduol siya. And na-victimize siya. Pangibog sa unod, pangibog sa mga mata, ug ang paggagarbos kinabuhi. Natintal gyud si Eva, mga kapaglaom. And ang napagkapait, mga kapaglaom, iyang gibalunan. Mura gyud siguro Pilipino na kanabit taong dili mo sa pagkuan na mo kang kaon nagibalon gyud Pilipino gyud pwede na ako ni putuson dadon ako sa balay mao gyud siguro niya to ang batasan mga kapaglaom gibit-bit niya uy ningon ingon si Adan hala nanong gikaon man nimo na so wa man ko na unsa mga kapaglaom according to the pen of inspiration God could have made another Eve kung wa siya mikaon mga kapaglaom however iya man itong gipanumpa, for better or for worse, in sickness and in health. This is bone of my bone and flesh of my flesh. Therefore, she will be called woman because she was taken out of men. And iyon makita, hala, mamatay si gani. Nikaon na lang po siya. Mga kapaglaom, pwede ra tanto ang babae nga mailan, pwede ra pasayloon. Pero ikaw nga kabalo, nga sala gito, pero imong gikaon. That is why, in Romans, mga kapaglaom, ang sala misulod kang Adan, dili kang iba. Why? Because for Adam, it was a deliberate sin against God. Iya gitong gikatuyan. Pwede magkita siya mga, sorry kay dili gyud ko. However, because gipakita po niya mga kapaglaom, kung unsa dapat ang lalaki, or ang bana, lunog patay yun. However, God made you. We know the story na anay andam ang Ginoo aron sa pagluwas. So mga kapaglaom, unsa ba kining pangibog sa unod nga anaan ining kalibutan na? What is this pangibog? Tanawa, Galacia Kapitulo 5, 16 hangtod 21. Ug dayag kayo ang buhat sa unod nga mao kini. Nara mga kapaglaom. Tanawa ba niyo familiar ba mo aning mga pulunga? Pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag Diyos, panglamat, mga dinumtanay. Hala. This is love of the world. Number 1, pakighilawas. Mga kapag, di ba, ato na na-mention ito miyagi mga gabi, kumusta ka ta? Because this is the lust of the flesh. Pakighilawas. Lawas na to is flesh man. Mga kapaglaom, pareho ba katong isa ka lalaki kanang pagkighilawas gani? Kitungod lagi kay masakpan magi sa iyang asawa gyud. Tanan niyang mga ngalan nga babae gipang ilisan giniyag lalaki. Kinama si kachat nga katawag-tawag nga Josefina, giilisan niya Joseph. Giilisan niya Joseph. Oy, naligo siya. Kay makigmit lagi siyang Josefina, giilisan niya Joseph, naligo sa CR.
Huy, nagring man ang phone, mga kapaglaw. Di nakadungog ang asawa, naaman sa table. Dali. Abri. Sa unsa man na, mami? Nay, nanawag. Si Joseph. Ito si hala, si Jogano, nanawag man ni siya. Ingon dahil siya, mami, ayaw nagtubaga. Nya, kikining babae naman yun mo'y kutob. Instinct. O, tama yun, instinct. Mao na, i-type niya instinct. Mga kapaglaom, naaman siya instinct. Yung sa Daddy, sigurado ka anig babae. Basta importante ito, bago na lang nako na. Sa ayaw lagi, ayaw. Hindi, nakulbaan na itong, nakulbaan na ang, nakulbaan na ang bana. Sa ayaw na lagi. Basta importante ni, sa ayaw, ay kabala ka na. Kinsa din si Joseph di ay. Ay si Joseph, katugong basketball player nga, may mo crossover ba? Katugong putang isa. Joseph, di ba Richard to? Pataka mo lang ka. Joseph Richard yung hala. Mao ba? Pero lahi ng kutob sa babae. So mga kapaglaom dito na. Kulbaan na isa. Mami, ayaw lang ka sila. Miss call. So dito, ligo, pag-isa, didalhin siya. Nitawag naman po ning si Joseph. Sa dali, importante na gini. Yan, di naman ginabati mga kapaglaom. Di naman ginapitikulbaan naman gin sa lalaki, tumbana. Ingo sa, nganong sige, nagtawag na siya man. Sa dali, at kung tubagon, isa dili lagi, nganong di man kunin mo patubag, nganong di man ako tubag, kaduhan na ni. Ingon sa ayaw lagi. Nya, kay para lagi kay matabunan ang iyahang mga tinago, suko-suko siya una, pare kita mabangga gani ka. Ikaw din una gyud masuko-suko para mahadlok tay mo nabanggaan. Suko-suko din siya. Ingon din siya, "Mami, naan na pud tani ha? Naan na pud tani. Maglagot yung kaning palimanay." Nagsayaw-yaw na siya. Kay pati suko pud. Pero dali, sigurado jud nga lalaki. Lalaki na ma'am yan, lalaki na. Si Joseph kadako anang Joseph, lalaki na. Pusulain man gyud. Mga kapaglaw na miss call. Karon ka. Hapit na siya mahuman. Nagpauga na siya sa iyang tawag na kini iyang kaugalingon mga kapaglaw. Huwag ko'y ni text na maginis Joseph. Pag text ni mo gawas mo message, suko kay asawa. Abrihin na putan. Abrihin na. Sigurado ka nga babae na, lalaki nila, mami lalaki lagi na, gawas na siya. Unsa din gi-text eh? Tarawa yang gi-text so. Sige na basahan daw mami. Gibasa niya. Dili ko kaanha dinha kay gidugo ko. Mga kapaglaom kining pakigilawas ubanan pag yung pamakak. Mga kapaglaom bantay-bantay kita. Bantay-bantay kita. Kay nga naman, be sure your sins will not find you out. Be careful gid mga kapaglaom. Kini pag yung kahugaw. Kabalo ba mo mga kapaglaom? Di man kayo nabasin ni mga bata gatan-aw diri ron ba? Mga kapaglaom, di lang kinato hugawon yun kayo. Pero naay mga tao, mga distorted kay gunahuna. Maminyos Facebook, giminyuan ang manikin. Liman ka na. Love daw kini manig, halok-halokan na. I love you till death do us part. Naapat sa Facebook, naminyo og kining lutuan ng gani, rice cooker. Rice cooker. Gawas pa ginanda, kaya ato na lang yun sa hugaw. Naay mga tao nga mas mangita pagmananap kaysa tao. Di na ako na-elaborate. Kaya grabe rin yung kahugaw yun. Mga kapaglaom, ayaw yun. Please, kaulag, morning love of the world. Kini kaulag. Kanang bitong, amot lagi ako na nagisulti mga kapaglaom. Asay mas daghan nga mudawat nimo. Text sa imuhang mahigala or ang text gikag Shopee. Kanang bitong mutingog imo sa Shopee. Matingala ko, saan na? Shopee! Matingala ko, wa mo ko ka-chat nga Shopee. Masig, Shopee! Mga kapaglaom, pagtawag siya, hoy, 50% na pala. Daliyon, sayang kayo ni. Talag sa raraban ni. Nga timingon raban yun is pitsa 15 o pitsa 30. Mga kapaglaom, kaulag. Kanang bitang last of, okay, kasayang bigyan. Gwapo, ang ngayon, sige lang gud, ato na lang gud yung palito para pang simba, pang sanina nga simba. Iya, kiwa pa kay sweldo. Bato-bato sa langit, ang matamahan, wag magagalit. Okay? Mga kapaglaom. Next, pagsimbag Diyos. Yes, wala tay larawan. Pero ang uban, dili kasimba kung walay bagong sapatos. Kampato ko sapatos, gani mo gitilapag baksan. Kanang sinaw yung kayo. Mga kapaglaom na uban, dili ko lang, balik-balik naman kini. Dili ko yan ako na. Green lights ako. Total na may Hope Channel. Mga kapaglaom, napayusan mo uban. Pastor, okay ra ba mag-Hope Channel? So, gano'n man. Kaya kung naamanggog ko sa simbahan, ang akong una-una nas balay. Pero na ako sa balay, ang akong una-una nas simbahan. Mga kapaglaom, pag-sure mo diha. Ha? Mangita gitag paraan para lang yung dawaton sa Ginoo. Mga kapaglaom, unsa anything nga babag kanimo sa pag-alagad sa Ginoo is Dios. Hala. Meaning, posible ba ang imong bana, ang gagababag sa imuhang pagbautismo? Posible nga Dios. Napay ubang adili ko, pastor, na ako gi-Bible studyan dito sa mong kaputian. Dili magpabautismo kay ngano man.
ang iyang trabaho magsigbaligyag nukos. I hope, mga kapaglaom, di nato ni imong Diyos-Diyos. Next, panglamat, mga dinumtanay. Kanang panglamat, I think ilad-ilad gyapon na, or kini hypnotism, mga kapaglaom. I hope dili nato, kabantay mo na hypnotism, kabantay mo na kanus ay panggawas ng mga Jollibee, mga dulaan sa bata, kinig-inig salida nas pangbata, mangsaksak ning mga Jollibee mo nang inig-agi sa bata. Ay, mao man ako nakita sa TV, oh. Hala, di mo birag, tara na, dili lagi mami, Jollibee. Kaya nga naman, because of hypnotism, ginapangitaan asa ang appropriate nga advertisement kay para malamat or magamit or makabig yun ang mga bata, maunang maglisod kag panton mga kapaglaw. Tungod kay biyaan na to sa TV, busy kay ta, pagbalik dito, I want Jollibee. Patay na. Dili gyud ganahan sa uban. Di gyud magana mo papilion kita. Burger or okra? Me, I want burger. Mga kapaglaw, bantay kita. Kaya nga naman, we have to heal our lifestyle. Akong i-promote ning gwapo kay nga segment yun ni Pastor De La Cruz yun. Heal thy lifestyle. Inya kita hinoon mo atong pasagdan atong mga bata. Okay kita layo-layo oy pero atong hanak ginasaksakan atong hotdog. Usaon mo na. Inigdako nila, hindi mo buhala na tadiri. Katong sige hotdog, wala man ko na lifestyle, anak. Kaya naman, kita mismo, pakabana, kanang bitong baliwala na tong anak. Next, mga dinumtanay. Unsa man ning mga dinumtanay? Mga kapaglaom, wherever you go, naagi ni. Pwede sa pamilya, pwede sa clan, pwede mag-igsuon, magdinumtanay. Kaya naman, sayop ang bahin. Sayop ang bahin sa katigayunan. Kinigibiling, kini po mama, po papa po, wapot siguro nasakto mo kag last nga kwarte na to sa to ang lesson. Pero tininduna, nga sklaruhon yun ang patigayunay kay para way dinumtanay. Kaya nga sa bahin-bahin palang daan, mangaway na. Mga kabaglaw, panagbingkil, mga pakigbingkil. Naabay bingkil-bingkil sa ato ang sulod sa iglesia. This is the love of the world, mga kapaglaw. Which is kung ato ning ipagibus na itong kaugalingon, labi nagbingkil-bingkil. Dami, amuan ning grupo. Grupo ni Brian Paigmani versus grupo ni mga Gonzaga ni. Bingkil-bingkil, dilim yan na. Ato itong mga kapaglaw, mga kaigsuunan. Magsangyo tos mga balita, dilim yan na. Nakaagin na miyan na. Kaya naman, naapos si hidden agenda. Kaya gusto lagi nga iyaha pong grupo po mo angat mga kapaglaw. Panagbingkil na abanas sa ato ang grupo mga kapaglaw. I hope nga wala na diri. Next, pangabugo. Pangabugo is jealousy, if I'm not mistaken. Mga kapaglaom, I hope nga let our children, dito sa pangabugos mga bata, lami yung anak ni Sir John Stergill, maiki mo piano ba? Mami, ang ato pong anak, ipapiano po niya, imong anak, apiki kistanan. Niya basi kulang pagtudlo. Kalau tudlo, magkakulangan og tudlo. Nya di pa gyud mo piano gyud. Mga kapaglaom, let them grow. Kung unsa yang hilig dito ta, kingat nagpariban si sister, magpariban po goy. Gwapo kay ang cutex na pink. Hala, magpa-pink po gapon. Mga kapaglaom, pangabugon. This is love of the flesh. Next, kapungot. Ato na lang igistoryahan. Iya-iyahay. Okay? Naaba ka tayo iya-iyahay diri? Bahala mo din na. Kamu din na, naghago na ko diri. Kanya-kanya mo kaluwasan. Iya-iyahay is love the flesh. And, sino pa kay? I object, Your Honor. Tainay, I object. Kinigid akong minyuan yun. Kigyanian din ako ni sa Hope Channel. Kinig yun. Okay? Mga kapaglaom, kung naaman ganing musupak, ato lang sa iyong tilutimbangon. Okay? Ato sa iyong tulutimbangon, mga kapaglaom. Kaya naman, yes, muabot rin yung panahon nga if God's will, kabubuton sa Ginoo, maimo rin yun ang imong handom sa kinabuhi. Kaya nga naman, God's, kanabit ang plano sa Ginoo, is malipay yung kahigala. Makabalo yung ka unsa ang sakon sa Ginoo. Ayaw kataranta. Nga basig, mawala na ni siya. Mawala. No. Unsa kito sa kanta gani. If you really love her, or if you really love him, let him go. And if she returns in time, I know she's mine. Kaya nga naman, musalig lang tas Ginoo, basig sa panahon nga wa sa siya, basig sa panahon nga wala pa siya, basig kita mo'y dili angayan pa. Pero mubalik ganin siya niya, kamog yun. Therefore, mao gyud siguro gyud kamo gyud ang gitagna sa Ginoo. Kamo ang nas propesya sa Ginoo. Sa mga paglaom ayaw pagsupak-supak kung naay mga nindot nga mga pagsupak o baka kining kanabi taong constructive criticism mga tuwa magkinig sa supakira bantay lang kag ikaw gani diyan ako supakon puti ka.
Mga kapaglaom, this is love of the flesh. Unsa pa yun? Pundok-pundok, halaka. Pundok-pundok, mga kapaglaom. Pundok dito, pundok diri, cluster dito, bangga-bangga, hawa na. Ang madamay, ang trabaho sa Ginoo. I hope nga ato nang iwasan. Kasi na, paghubog-hubog, bato-bato sa langit, ang matamaan, magagalit. I always hear this. Di na lang kung magsabag asang distrito ha. Naagi uban nga mga kaigsuuna nato. Nga di yun ni mabiyaan ni. Adventista na, kining hubog-hubog. Okay, asa may kalahian, pastor, sa palainom o palahubog. Yung kung saan tinunto, maging nga pangutana. Asa man magsugod ng hubog-hubog, di ba, sa inom-inom? Mga kapaglaom, bantay kita. Because this is love of the flesh. Hudyaka, bahakak, hala. Patay na ni. Kinsay kusog mo, buhakak din na. Kanang ito, yaga-yagaon kayo. Hala, yaga-yaga kayo to the point nga, ang imong ganahan, nga katawan na lang ta. In order to praise yourself, you put others down. Bahakak, hudyaka, o bahakak. Dili angay na to makitaan, mga kapaglaom, diri sa tuang kauban na to. Ang mga butang nga mga maingon ini, pasidanan ko kamo, sama sa ako nang gipasidadaan kaniadto, nga ang mga nagabuhat nga maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. I always say to you, Matthew 7 verse 21, kung naatani, dili gid ta kasulod sa langit. I hope nga naataaning butkang, sapsapan na nato ang atong mga batasan, mga kapaglaom. Kaya nga naman, para mahaom ang atong batasan ngadto sa langit. Lisod, mga kapaglaom, pero uban sa tabang sa Ginoo, we can do it, mga kapaglaom. Next, Isaiah 65 verse 12. Igatugyan ko kamo pinuti, halak ka. Lima kang masukod ang Ginoo, mga kapaglaom. Muabot ang panahon nga ang Ginoo mapuno na siyang taksanan. Labi to pare ng ayaw yun. Yes, God is love. I 100% vouch for that. I support that. God is love. Pero ang love sa Ginoo is hantod nga ang ato ang mga batasan gani di naganit ang magpapanton mugawas na gini magpapanton. Sa ingon niya, itugyan ko kamos pinuti. Kabalo mo unsay pinuti? Kutsilyo, sundang, double blade, unsa pa na din ang pagwarawara din ng samurai ba siguro. O kamong tanan muyukbo sa ihawan. Hala, mura giritang ihawon na ni. Tungod kay sa diha nga ako mitawag, kamu wala mutubag. Sa diha nga ako misulti, kamu wala mamati. Mga kapaglaw, tungod ni ining whole series, I've been asking you, uban sa kuha po, kitang tanan naman tayo mga sala, kailangan nato putlon katong pito nga dulumtanan sa Ginoo, mga kapaglaom. Kaya naman, in the end, di kita papanton, di kita padisiplina, maihaw kita sa Ginoo. And that is very true, mga kapag, whether you like it or not. Why? Imagine na ito, Exxon. Ang sala, murag mao kini. Gusto sa Ginoo nga sunugon ni, pero kung ato ning gunitan, ibutang pagis kasing-kasing, sunugon man ni sa Ginoo, maapil gitag daog, mga kapaglaom. Always remember that God hates sin, but He loves the sinner. However, kung di gyud nato ni buhian, di nato ni sapsapon og atong iwaklin, maapil gitag kasunog. That ang impyerno, mga kapaglaom, is gitakda ra gyud para siyawa. Ayaw apil-apil dito. You are not born for lake of fire. You are born for heaven, mga kapaglaom. However, gusto gyud Ginoo ni aning sanctification stage, undangon nato, mga kapaglaom. Kung dili gihimo ninyo hinuon kadtong dautan sa akong mga mata, o gipili kadtong wala nako kahimot eh. And I would like to commend katong mga nasa Facebook, Pastor, salamat kayo. Naigo jud ko, napagitoy na isa nag-comment kagabi, salamat, sugod karon, usbunan nako ang ako ang batasan. Natingal ko, unsa budyo kay siguro yung gimo sa at kagabi nga ako ang dimension, unsa jud ka ihato. Basi katong TikTok mga kapaglaw nga ting-ting-ting to ana bagani ana. Basi naglibog jud ko asa gid. Mga kapaglaw, wa po siya nagpasalamat ra siya. Mga kapaglaw, thank you kayo, thank you nga ang Ginoo ang mensahe ni abot sa imo. It's not because of me. Mouthpiece ra ko sa Ginoo, mga kapaglaw. I hope nga dili gid nato ni
amo lagi ni magkapag. Naramdaman sa tunga-tunga sa wali. Palihog daw, i-click daw ng share, be. Palihog, click the share button karon. Manghulat ko ninyo magkapag. Palihog o click o share. Okay, i-click share basig naapay makadungog ani nga mensahe mga kapaglaom nga nagsalig nga makadtog langit. Please click that share, like and subscribe. Paagtong tanig 1 million ning ato ang channel South Philippines nga subscriber. Palihog, share this link karong gabi mga kapaglaom. Next, dirita mga kapaglaom. Ingon pa diri, do na pa ba'y panahon sa pagbago? Okay? Do na pa ba'y panahon sa pagbago? Ingon diri mga kapaglaom. 1 Corinthians chapter 6 verse 2. Kay siya nga nagaingon, sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan. Ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Okay? Sa panahon nga gikahimutan, mga kapaglaom, kanus amaning panahon sa gikahimutan. Naa pa ba tay chance, pastor? Di man siguro na ako gini magkayaw, pero naa pa ba'y chance nga magbago, mga kapaglaom? 2 Corinthians 6 verse 2, akong usbon. Siya nga nagingon, God says, ang panahon, sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan. O sa panahon sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan, mga kapaglaom. Unsa man nga panahon? Tanawa, today, karon mga kapaglaom. And I hope, mga kapaglaom, nga nadina sa inyong panimalay. Nga nagatanaw karon. I hope we will recommit our lives sa Ginoo. Karon mao ang adlaw nga gikahimutan. Tanawa, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Unsa dining mahitabo sa adlaw sa kaluwasan? Sa panahon karon, ang adlaw sa kaluwasan is today. Unsa may himuon? Mangayo tag pasaylos Ginoo, pasayloon tas Ginoo. Today mga panggalong, di kita manganti ugma kiwa ta kabalo basig ugma hipuson tas Ginoo. Today, and if makamata pa ta ugma, that day is still the day of salvation. Mga kapaglaom, once you are alive, ingon pa ganito sa salida sa Kung Fu Panda. Guwapo kay, di ba? Past, present, o future ang tenses sa verb. Sa past, ingon pa na, kining, past is history. The future is uncertain. Today is a gift. That is why it's called present. Kabantay mo? Di ba, maingon ka, Brian Faigmani, maingon ta sa classroom, Ma'am, present! Di ba, kabantay da? Mga kapaglaom, today is a gift. Gasan ni mga kapaglaom karong adlaw. That is why it is called present. Mga kapaglaom, di kita watay labot sa ugma kiwa ta kabalo. Kagahapon nilabay na, kaganina nilabay na. Karon mga kapaglaom, ingon ang Ginoo, today is the day of salvation. Please recommit your lives sa Ginoo mga kapaglaom. Niining adlaw sa kaluwasan, unsang espesyal nga balita ang gihatag sa katawan. Okay. Mga kapaglaom, listen to this. Isaiah 55 verse 6. Pangitaan ninyo si Yubas samtang siya hikaplagan pa. Uy! Remember this. Pangitaon nato ang Ginoo samtang muabot di ay ang panahon nga di nato na siya makitaan, mga kapaglaw. Pangitaa ang sangpita siya samtang naa pa siya dool. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna. Because today mauning panahon na nga mopasaylo ang Ginoo, mga kapaglaw. Busa sangpiton ug pabiyaa sa taong dautan mo nang we are in this stage, sanctification stage, mga kapaglaon. Sinapsapay na nis dautan nga mga unahuna, dautan nga mga pulong o mga batasan. Pangitao na itong Ginoo, sorry you kayo, and God will really bless you. And God, yung sa ingon sa Ginoo, akong pagkakalimtan ng imong sala ug akong ilabay nga dos tubig ni dos dagat nga pinakailalom di na nako to isipon. Just imagine that. That is love sa Ginoo, mga kapaglaom. I hope nga dili nato ni usik-usikan nga panahon ug pabalika siya kang Hiuba ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayud. God is there to always forgive us because today is the day of salvation. Busa atong gisulti kanina, mga kapaglaom, pangitaa ang Dios. Pagkamatarong o pagkamaaghop, tingali, mga kapaglaom. Unsa dining tingali day? Inyo ninibawan. Unsay gitinguha sa Dios sa katawhan karong adlaw.
1 Timothy chapter 2, verse 3 and 4. Tanawa na, dako kinang unta diya mga kapaglaw. Kini maoy maayo nga kahimutan sa pananawon sa atong Dios, sa atong manuluwas, nga naninguha nga ang tanang tawo mga luwas unta. Lawa, kaganina na ay tingali. Karon unta. Kaya naman, naagyo'y mga tao nga nandiri sa sanctification stage, di mo sugot o magpasapsap sa mga batasan. Di mo sugot, mabuot man kapasol, kanya-kanya man ta. Mga kapaglaom, mooning ingon tingali or unta. Unta. Unta nga makaluwas, makabatons kay balo sa kamatuuran. I hope mga kapaglaom, ato ning tulot timbangon. Kaya naman, yung padiri, naabay panahon nga gitakda nga dili na nato makaplagan ang pulong sa Dios. I am very happy mga kapaglaom nga naamo karon nga naagyoy nagsubaybay. Naagyoy mo nga nagtan-aw gyud. And thank you so much nga nakigistorya gyud mo sa balaang espiritu. Kaya naman, kay kung wala ka nakigistorya sa Ginoo, wa gi epekto gini. But because you are eager, because this is the day of salvation and you want to go to heaven, salamat kay mga kapaglaom. Tanawa karon, makakaplag pa makitaan. Doon na ba'y panahon nga dili na nato siya makitaan? Basahon na to. Amos 8:11 and 12. Ingon padri, aniya karon mga adlaw nga moabot nga nagaingon nga ang Ginoong Jehova nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni kauhaws tubig. Unsa man ni kagutmanan? Hinulua kagutmanan sa pagpatalingog sa pulong ni Jehova. Kabalo ba mo mga kapaglaom? Karon naanay balaod sa Israel. Bawal na mag-proselyte. In other words, bawal na magsangyong maayong pulong or Bible dito sa Israel. Pero naapa na sa kining lower house pa, wa pa gyud na balaod mga kapaglaw. Pero limang ka na, nagplano sila nga bawal na nga magsangyaw sa maing balita. In other words, the prophecy is fulfilling right before our eyes mga kapaglaw. Muabot ang mga panahon nga wad-o na ning mga live na to diri labi na ning pagsangyo sa mga balita. Busa karon mga kapaglaw, today is the day of salvation. Sugdan na nato ning batasan kay ngano man, whatsoever you think will end up your destiny mga kapaglaw. Busa bantayan na nato ni karon ug sila maglaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat ug gikan sa amihan bisan pa ngadto sa timugan, sila manalagan ngadto ngani aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova ug sila dili makakaplag niini. Mga kapaglaom, thank you so much sa pagkuyog karon nga si manahuna because God is still here and is ready to forgive us mga kapaglaom. Now, unsang sulimni nga pulong ang igahatag diha sa pagtapos sa adlaw sa kaluwasan? Mga kapaglaom, whether you like it or not, muabot yun ang adlaw pagtapos sa adlaw sa kaluwasan. Ano man eh? Kano sa aman eh? Sa dihang mamatay ka. Bisa pag unsaog ampo-ampo eh. Hindi man kita mutuog na. Pero ang uban, may tuo pa yung ampo-ampo. So once nga mamatay ang tao, individual clause of provision. Sa dihang mamatay na ka, end na ang tanan. Sorry na yun. And there's also the universal clause of provision. Tibukon yung magkapaglaon. Kaya nga naman, muabot ang ganing taksanan, puno na ganing taksanan, kaliso na ganing Ginoo. Muabot ang panong, kanong sa aman eh. Unsa may mahitabo sa adlaw, sa pagtapos, sa adlaw sa kaluwasan. Pinadayag, 22, versikulo 11. Ang mamumuhat o dautan, pabuhatag dautan. Diritas wala. Di nato ni wala. Okay, tuor beginning always sa Ginoo. Ang mga dautan, diris wala. Ang mga mahugaw, diris padayon sa paghimog kaugaw. Ug ang mga matarong pabuhatag yapon siya matarong, ug ang balaan magpadayon siya yapon sa pagkabalaan. In other words, katong mga Cain diri mong mga Abel. Katong mga foolish virgins diri mong dapita. Katong mga wise virgins diri mong dapita. There will be only two description mga kapaglaw. Team sayawa, teams Ginoo, asa man kang dapita. You have to break the tie. You have to break the tie. God deserves worship. Ang yawa gusto nga i-worship. You have to break the time. Today is the day of salvation, mga kapaglaom. Bahinon ginagyod. Naputi uban, unsa man na pastor, okay raman siguro pastor nga moalaga ta sa Ginoo, total Ginoo ra man nga tuang gi alagaran. Sultian ta mo mga kapaglaom. Unsa nahitabo kang Cain? Pareho to sila nagampos Ginoo. Kinsay gidawat sa Ginoo? Ang katong nagtuman sa mandos Ginoo nga mohalad. Unsa ihalad? Dapat dunay dugo.
Dili tong, nga magbuot, may ginoo, gihaguan, may ginako ni, gunagunan ako ni, gisprihan pa ginako ni, ako pa gitrapuhan ako din ihalan. That is salvation by works, mga kapaglaom. Kini siya, salvation by faith. There are only two things in this world. Either you go to heaven or you go to hell. Muadto kag langit forever, this will be forever condemnation. Ut-uton, isugba kita mga kapaglaom. Asa kang dapita. Ikaw ra gyud ana, di ra ba gyud mamugos ang Ginoo. Okay? Mao bito na ingon niya, if you love me, if kung nahigugma ka kanako, bantayi ang akong mga sugo. Next, so pagyo diri, og milikaw. Now, mga kapaglaom, unsa may mahitabo niining dapitan ni dirita. Katong duha lang ka grupo. Team Sayawa, Teams Ginoo. Unsa may mahitabo sa Ginoo sa diyang mapatulna ang adlaw sa kaluwasan. We know the story, mga kapaglaom. Please allow me to share this to you. Kabalo na ko nga kabalo na mo aning pito ka hampag. But to refresh you, unsa gyoy sang putana niini mga kapaglaom. Nadri, una, unsa na itabo? Mangilad og mangut-ngut nga kabahong on the first. Diri nga team. Okay ah? Diri nga team mga kapaglaom. And it will not affect the team sa Ginoo. Unsay mahitabo? Mangilad og mangut-ngut nga kabahong. Kinsa diri nakasulay ana? Bisan pagbutangan og penicillin, betadine or unsa pa antibiotic sa dihang masuko na ang Ginoo mga kapaglaom, di na gyud tani gyud. Wa na gyud silbi ni kita diri. If you are categorized in this. Kinsa tong naa diri? Haughty eyes, lying tongue, feet that are quick to look. Katong gisulti mga kapaglaw, naa diri. I hope nga ato yung desisyonan diri kita sa grupos Ginoo. Number 2, unsa man? Sa dihang daghan na kay kagsamad. Ang ikaduhang hampak sa Ginoo mga kapaglaom, ang dagat na himog dugo sa minatay. Gusto na ka, grabe na kay utod, di mo kay grabe na kay kabahong mga kapaglaom. Sumuadto di kag dagat, kay ingon pa nila ang dagat, magwapo man diris kagyan, kinamay upol, unsa pa na ng luwan-luwan beach dina, unsa pa ng mga beach dina. Mga pagabot mo to, perting dugo. Unsaon na nimo, inigbutang nimo, ibis maayo na hinoon ka, kasi mahita mo, musamot na hinoon. And so, ikaduhang hampak, ikatulong ang hampak, ang mga subay ko human namin Ginoo dito na lang ko sa Cagayan sa tawagan ng river dinao kanang ato ang ginarafting igsoon. Once you go there tungod kay gikabahong pagka lain na kay mong paminaw nimo na unsa nahitabo ang mga suba ug mga tuburan sa tubig kini sila mamahimong dugo. So mga kapaglaom makalilisang unsa pa gyud naa pa gyud diri ang ikaupat nga hampak. Gikabahong na ka, walay tubig nga makaayo, ang mga dagat, ingon pa ng pastor, kung walay dagat, kung walay, walay suba, pwede na lang ka siguro itambal na to ang tubig sa butong. God bless na lang sa tubig sa butong. Piting daghanang mga gikabahong, talawang tag makailog, baka ka dito. Gawas kung magunahuna ka, unsa man ni, unsa ganito, dinala ko isulti itong giko ni pastor, unsa ni, may pastor Jim Sili. Mga kapaglaom, unsa pa gini, ikaw pat, adlaw gitagaan o gahoms pagpaig. Uy, murang masakitan sa tani ay. Murang apelido man ako ning paig oy. Sige ingon diri. Ang adlaw gikabahong na ka, walay tubig nga makayo. Ang mga tuburan sa tubig or the streams of water gidugot, nagdugot tanan. And now naapagi adlaw nga hilabihan kainit. Paigon pa gyud ta mga kapaglaom. Now, unsa pa yun? Dirito sa team ha? Diri sa team. Sa team sa iya sa kalaban sa Ginoo mga kapaglaw. Now, unsa pa yun? Ang ikalima, ug ang gingharian nini gitakyapan sa kangit-ngit. Kabalo ba mo? Dili lang ni ngit-ngit-ngit rin mga kapaglaw. Kabalo ba mo kung palungon sa Ginoo ning adlaw? Si may tabo. Dili lang kay ngit-ngit. Perting tugnawa. According to science mga kapaglaw, nganong eksakto gyud kay kalibutan. According to scientists mga kapaglaw, ang kalibutan kung 1 meter lang siya gipalayo. Okay, ingon sa science. Kung ang Earth mga kaigsunan, 1 meter away lang, isa lang siguro kay nga nilang, 1 meter away from the sun, ang Earth ma-frozen. Pero ang kalibutan og 1 meter lang abanti gamay, mapaig punta mga kapaglaom. Makaingon yung Ginoo, uy, sa mani, paig mani. Mga kapaglaom, nganong mo nang di yung kumutuo mga kapaglaom og evolution. Katong Big Bang Theory, unsa ka posible nga inigbutop, dito gini, plok, dito gini haom yun. Nga sakto yun kayo ang temperature sa Earth mga kapaglaom. Imposible nga Big Bang Theory ang nagbutangan na busa.
ang gingharian ni gitakpan sa kangitngit. Perting tugnawa, gikan sa init, mura na gyud, gikaging gikaigsoon. Di lang kay dagway ang mukaging, lawas na nimo, kakurog-kurog na ka, karon init na po, makalilisang igsoon. O ang ikaunom, unsa na po dire, kining ikaunom mga kapaglaom is ang paghubas sa tubig sa Euphrates. And I believe, para sa kuha mga kapaglaom, this is now the Armageddon sa tibuok nga mga katawhan. Kaya naman, asa naman ang Ginoo? Di naman nato ni matabang ni mga hampag. Asa naman ang tubag? Where is your God, mga kapaglaom? And so, unsa nahitabo mga kapaglaom? Mag-away na ni sila. People of the East will mangadto, awayo na itong nag-ulo-ulo ani mga kapaglaom. There will be a great war. Kaya naman, asa naman ang tubag? Asa naman itong mga espiritista nga muayo, muhimog, mga milagro? But they are also affected, mga kapaglaom. That will be a great war. And, ang ikapito, mga kapaglaom, unsa may ikapito? Kabalo mo sa ni ikapito mga kapaglaom, dunay linog nga makalilisang nga ang mga kalibutan, ang mga buntod malapad. Unsa pa gyud? Ang mga unsa ni hailstone tag 50 kilos mga kapaglaom. Liman ka na pertig yung sukuas Ginoo ni aning tunguram mga kapaglaom. And so, og ang tanang kapuluan nga hanog wala nay bukid nga makita. Og dihay dagkong panibugok sa ulan. Tagpila ka kilo? 50 kilos. Pangutana daw mga kapaglaom. Kung mahulugan gani, ingon pa nila, sa Eiffel Tower, sinsilyo lang nga piso. Kabulo ba kay Ikson? Kung ang sinsilyo nga piso ihulog gikan sa tumoy sa Eiffel Tower, nga naay tao Ikson nga magpatungod ba? Piso lang ha, piso. Ihulog Ikson, kabulo ba according to the science, it will tear a person apart. Sinsilyo ra gani na ihulog from Eiffel Tower. Unsa na pagkaha? O 50 kilos. Ha? How much more ang 50 kilos? Mga kapaglaw, atong mga tao nga naan diring bahina. Team Sayawa, katong wala na minaw, dili gusto nga magpasapsap sa ilahang mga batasan. Mga kapaglaom, Jeremias 46, versikulo 10, nagingon, kay kadtong adlaw mao ang adlaw sa Ginoo ni Yuba sa mga panon ug adlaw sa pagpanimalos aron siya makapanimalos sa iyang mga kabatok. I hope mga kapaglaom you will not choose to be in this side which is laglagon gis Ginoo. Ang atong batasan mga kapaglaom ninduta gyud ni Ginoo gyud. God is reminding us mga kapaglaom to think twice kung asa gyud ta nga dapit. I hope atong pilion mga kapaglaom, tungod lang ba sa ato ang way bag-o nga sanina, tungod lang ba sa atong pagdumot sa ato ang higala, di ta kasulod ni ining dapitan ni, tungod lang ba nahiubos ka sa imuang elder, tungod ba kay gikasab-an ka sa imong pastor, di na ka mo alagad sa Ginoo, tungod ba sa atong bahandi nga dali ra mawala igsoon temporary lang, diri na lang tan dapita igsoon tulotumbanga gyud. I hope nga dili ta maapektuhan sa pagpanimalos sa kapungot sa Ginoo, because I want you mga kapaglaom to be in this side. I hope you will stay on this side of God, because tanaw na to mga kapaglaom, kumusta daw nato ni sila? Kining naadri, pito man to kahampag no. Unsa kay nahitabo aning diri sides Ginoo? Atong kamustahon karon ang mga matarong diin kahasila gibutang sa Dios. Mga kapaglaw, nagingon diri. Salmo 91, 8 o 10. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata. Mata imong makita ug makita mo ang balos mga dautan pagkaninduta mga kapaglaw. Once you are on this side, mga kapaglaom dili yung ka maapektuhan. Makita na to mga kapaglaom unsay mahitabo sa mga dautan because you are on this side. Nya kana pa nga to ang dili-dilion mga kapaglaom. Atong batasanon nga maghinigugmaay ta sa atong mga igsuon nato. Magtinabangay ta katong mga mamagpapa nga mga igsuon, mga anak nga di na magtarong og istorya. Kana pa atong pilyon, today is the day nga mga hayutag pasaylo. Mga kapaglaom, ayaw naghuwata nga ang ato ang pangayuan og pasaylo naa nas kabaong.
Naapa to istorya mga kapaglaw dito sa Davao. Pero tigid niyang sukuas yung papa. Kaya sa dihang, medyo luya na yung papa. Yung papa, sige, pang-order o kanang bitaong sinigang nga manok. Sige siya gusto gid niya sige na dong ba sige samukan is papay sige order na hanto gikulitan naman sige samukan sa igsoon ni balin siya di layon nagpalayo sa igsoon. However, namatay gid ang iyahang papa. Sa dihang namatay dali siya guli. Ingon rin siya kidaghaman tao nagtanaw sa lungon. Sa sibugi. Hawa mo. Gawas na siya. Pa, bangon pa. Naanan di mong paborito nga sinigang. Bangon pa. Mga kapaglaom, bisa pagbubuan ni mo niyang dagway o sinigang. Di na ginamit. Ala, kalami, bigyan ni Dong. Salamat. Mga kapaglaom, today is the day to be reconciled. Today is the day to say sorry. Today is the day to be honest sa imuhang asawa. Today is the day to say, Lord, mualagad na gyud ko nimo. Why? Because ugma wa gyud ta kabalo. Mga kapaglaom, dili moabot kanimo ang kadautan. If you are on this side, nothing will happen to you. Magapahaduol ang kamatay sa imong balong-balong. Makita nimo that the wicked will perish, but because you choose to be on this side, ang Ginoo gibahala sa pagkanindutan mga kapaglaom, no? Ang Ginoo mo provide sa tuong pagkaon. Mura kag butang sa kanang diri sa kining guest house diri sa Union. Particular bagi aircon pa jud kay provided pa kita dapat mo hinlo sa imo ing ana ka moatiman ng Ginoo nya pilion lang nato sa gamayng bikil-bikil pundok-pundok tapok-tapok grupo-grupo mga kapaglaom. Please let us begin to love others. Let us begin to look to others as if labaw gid sa tuwa di lang ginato kay paghinambugon tong kaugalingon mga kapaglaom. Next unsa pa gyud kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtanaw kanimo, sa pagbantay kanimo, sa tanan mong mga dalan, pagkaanindot. You will see the destruction of the wicked, but God will send angels to protect you. Mga kapaglaom, unsa pa'y imong gilangayan, unsa pa'y nakapababag sa imuha, please tell your pastor today, nga, Pastor, salamat yung kisminsay. Gusto ba, pwede ba ka nga mag-dedicate ko sa kung kaugalingon? And if mga higala, kung ikaw mibiyas, ginog dugay-dugay na, o gusto ka magpabautismo, pwede kinaymoon mga kapaglaom. Please come to Jesus today. Ayaw na paglangay-langay. Because we want to be on this side, not on this side, mga kapaglaom. Unsay giingon sa mga matarong sa pag-abot ni Ana nga adlaw, mga kapaglaom, ingon pa diri, Isaiah 25 verse 9. Ug aniya karon kinimao ang atong Dios. Kita naghulat kaniya ug siya magaluwas kanato. Kinimao si Yuba. Kita nga naghulat kaniya magalipay kita ug managmaya diha sa iyang kaluwasan. Pagkanindot mga kapaglaom. Kining dapitan ni inig-abot sa Ginoo kay na nang Ginoo tabunin na lang ko. Mga kapaglaom, you are on this side. You have to make the decision. There is no middle ground. I repeat, there is no middle ground. Ayaw pag-pretend nga okay ang tanan. Because in the end, igsoon, mugawas ginang nasi mo kasing-kasing. Ayaw pag-pretend. Nga naman, kana bitong pretend. Ako istorya igsoon. Kana bitong pakaron ingnon. Naay usa ka tao. Wa gid siya trabaho. Sao man ni wa man ko'y trabaho, ha? Okay? Pag tanaw niya bang kapaglaom, suri-suri sa syudad. Uy, dito sa zoo mga kapaglaom, naay dito job hiring. Uy, mga kapaglaom, din i-apply siya. Ingon siya, sir, unsa may trabaho diri siya? Pasig pwede ra ko, sir. Ingon na itong boss, nangita gyud mi, kuan ba, kining kapuli ron. So, kapulihan ako, sir. Siya, Dong, Brad, ang amo magong sikat kaayo nga gorilla nagsakit. Ha? And then, kini magud siya nga gorilla, kini nga unggoy, sikat kini nga unggoy. Nya dagang kini, abri ani importante lang, magdasok yun mga tao kay siyaw manggug kini siya. Pero karong adlaw, mangita gyud mi kapuli niya. So, sabi akong trabaho, sir, sayo na kayo mo trabaho gyud. Ang ako lang ipasulti sa imo, ang ako lang ipabuhat sa imuha, nagbuhat na mig mascot, maggorilla ka og forma,
And nga, lingkod lang ka dito sa kilid, magpahipi lang ka dito, and then ang imong trabaho, ana rin yun, ana rin yun, ingon sa, maroon akong trabaho, sir. Ya, pila man po na, sir. Tagaan ka na mong $200, ana. Kasayo na, 10,000 na yun. Isa, sir, ako, sir. Isa, sigurado ka, may problema na, sir. At so, mga kapaglaom, before nag-open ang zoo, alas 9 pa lang, gisuutan na siya, mga kapaglaom, yung isa pating sayunan ng 10,000, di ba? Dito, Exol, lingkod-lingkod na siya. Alas 9, ni abri na mga kapaglaom. Ang mga bata o mga mama ni dasok yun dito sa dito sa halwa, dito sa gorilla. Uy, ilan lang gilabay-labay dito. And then ang mga bata, yan naalam siya. Naana mo siguro, hala, mga bata, grabe mo, gini siya. Picture. And then, sige, itsa-itsa, sa gangking kapalakpak, Exol, nabati, garbo tao ning, nag-apply. Di, so, diniday, kasayo na ba? Di po na ako na, 10,000, nilingkod-lingkod ako, ninihinay siya lingkod, lakaw-lakaw, Exol. Di, ang mga tao, niliyag, nagduldul, hantun, apir-apir sa Exol, lingaw kayo mga bata, hantun, nigarbo, nitaas namin ng garbo ko, sikat binigay ko, mga kapaglaon na may bagon, kabalo mo si bagon, kami itong, kining tuya-tuyaan o labyug-labyugan sa unggoy, dito sa Exol, mga bata, first time pa ni maglugso-lugso ang gorilla, mga kapaglaon, labyog-labyog siya. Huy! Yung mga tao, yay! Hanto ng mga tao. Wala dito sa Pikas Halwa. Dito na yun siya. Anta ng tao. Wow! Hala, picture. Sa picture, gilingawa. Isa-isa na kakamon. Lahala siya doon. Sige, labyog-labyog. Sa sige na ginambog, mga kapaglaom. Wala niya nabantay niya. Kusog din niyang labyog. Sa sige na kusog labyog. Nalabay siya sa Pikas Tangkal. Dito, isang bagulo siya dito. Hala, kabalo mo unsa itong tangkal? Tangkals Leon. Hala! Ingat! Hindi, tao naman iko. Hadlok lagi sa'yo. Kaya naman, naalam sa tangkas, leon. Niya, kipagtanaw niya, tuwa pong leon dito naghigda-higda. Patay na himuon juga paniud duan ni Ron. Mga kapaglaon, hanto ng mga tao, mga kapaglaon, hinahini nagbalin dito sa Pikas. Niya, katkata siya. Niya, kaya ang leon, mulubad naman yun mga kapaglaon. Ang iyahang tingog niya nga gorilla, musyaok naman yung pagkatao. Doon lang leon. Tapag! Alam, hapit naman si leon. Dali-dali po sa leon. Doon sa leon nagson. And then gihawang ka siya. Wala ka sa kagwan. Di na sa kala. Ni Shaggy tayo siya. Tapag! Basta kayong leon. Niyalang ni. Hilom ba? Mabulabog kita ron. Mga kapaglaom, mulubad yun, mga kapaglaom. Please, there is no middle ground. Kung unsa man gani ng pagpretend na to karon, in the last days, mulubad yun na, makita yun nag-unsay na atong kasing-kasing. I hope, mga kapaglaom, nga atong hinumduman, there are 7 things God hates, and 7 ang dulumtanan sa iya. I hope and I pray, mga kapaglaom, nga inyong dawaton ang auhag sa Ginoo. Be on His side. Let us change our character. Mga kapaglaom, gusto gyud sa Ginoo nga makaabot kita sa langit. And I hope, di manggani ta magkita na kanang mga nasa USA nga ga-message sa kuha nga gatan-aw karon na patoy mga Nevada hatong dapita to San Francisco. Kundi manggani ta magkita na diri sa Utah. Gusto nako higala nga magkit-anay ta ni anang langit nga gitaganas Ginoo dito sa langit. I hope nga we will go to Jesus together. I hope and I pray. And I really hope nga magkinita na. And if you are there, please come to me and say, Pastor, salamat kayo sa 7 things God hates. Nakatabang ginako. I hope and I pray that you are blessed. And may God bless us all this wonderful morning and happy Sabbath kanatong tanan.